Yo, check! Man! Yo, what's up? This is Brian Makagago. What's up, yo? Nata karon diri sa yuta na ako nga pinakadako nga yuta diri sa Marayag, no? Ano akong one man? Ano akong bago nga gitao diri sa ako area, man? Yo, what's up? Man! Mao ni akong mga galingan nga gipatao diri, dili lang kay kani akong ipataod. Kato. Kung makita ninyo ang plastado sa akong areas, makita nimo mga plaster sa akong anaw giplaster nga akong one buildings here in Marayag, Lupon, Davao Oriental, yo. So, dryer sa kuang mga kape, mais, mao ni. Mo to mong barangay hall, yo. Nisugot na lang ko nga itaod nila sa akong yuta ang among barangay hall. Ana takabutan nga pagkatao diri sa Marayag, yo. Proceed ta sa babaw gamay nga gisurvey lang na ako ni akong yuta kung kumusta na to akong mga gipang taod nga mga buildings, kung okay na ba kanang nataod na ba jud. Mo na akong building kuha na siya para siya sa Department of Agriculture, RFO X1 ba, basta mao na to. Yo, what's up, man? This is my building yapon, multi-purpose building. What's up, yo? Successful ang akong area no, ipatawaran ako sa mga building. Check, man. We are here at Barangay Hall of Marayag, Lupon, Davao Oriental. Katong ingon ako ginina nga ang gihatag na ko ni sa ilang yuta kung ipatauran og Barangay Hall. No? Sulod ko sa akong Barangay Hall. Lingkod ko sa lingkuran. Feeling fresh, yo. Ooh. Yo, check. Ano yung Barangay Hall sa Marayag, no? Libot na itong area. Itong distingan tanan o lingkod niya ng lingkuran, Andre. Dili pa failure para sa kuha. Libot ta. Ay, dali. Best, okay kaya akong ipatawad rin nga area. Amar po nga akong gihatag sila nga akong yuta para tauran na yung barangay hall. Wow! Very nice chair, man. Alright, patawad ko na dito. Boarding house. The best! Murag massage sa chairs. Ilang chairs dre na massage. Wow! The best! Woo! Come. Sa Manila, lamian na ni. Palito na ko ni Barangay Hall dre. Sidagan na ni. Tara, proceed ta sa next. So, natakaroon dre sa rock nga gipataod gyapon ako. Ako am jud ni tanan tinaod dre lisod sa ninyo ha. Kuha ni. Ano itong gitudlo kanina nga patagan. Kaya siya, anahon niya po na ito naron. Kung makita ninyo mga balay-balay oh. So, explain rin ako niya ng mga balay-balay. So, kanisa itong unahon, reservoir. Kung nakita nyo na doon ka reservoir, ipataod yapon ako na. Unang nag-supply og tubig diri sa Marayag. Buang, dili lang kay Marayag gi-supplyan na. Buang, tibuok Davao Oriental, gi-supplyan na nga tubig. Yan ako ka powerful. What's up, yo? Sa mga sulid crocodiles ra, what's up? Miabot gyud ta sa atong yuta, no? Rooftop sa atong yuta. Kuyaw kay na akong yuta, na rooftop. Nya na ka kuyaw atong yuta. So, mo na akong nasa palibot to. Kana, yuta na ko na tanan. Mo na ang view sa akong yuta dre. Tibuok Marayag, makita na akong yuta. O nakita ninyo na nga mo na sintro. So kaning dre dapit, kining dre yuta na naon ni. Nya sa akong yuta. Mo na akong mga plano sa akong yuta. Katong green ka ginina, kato motoy multi-purpose building sa Kalaya. Ay Kalaya, Kalahi.
Unya kana mo na tong barangay hall nga akong gilingkod-lingkuran gina mo na kana kato mo toy galingan. So what's up no sa tanang mga dagkog yuta diha, what's up sa inyong tanan no. Og nakabantay mo kana diha dapit diha nako pohon itaod ang terminal sa Mati. Terminal sa Mati, terminal sa Balay-Banay ug terminal sa Lupon, buang isagol nako sa barangay Marayag. Bantay mo na men. Kana men, kanang nay nagputi diha men, kana men. Kuan men. Buang gipasugdan na nako himo ang akong kuan. Amihan sa dehikan buang ibalhin ako diha ang amihan sa dehikan. No, maski guy dagat ning Marayag buang butangan ato nig dagat. Yaw na daw kuno be, ang Marayag na nay dagat. Ang pinakadako jud nako nga plano ani, ang grabe jud nako nga plano ani akong yuta is kabantay mo nang dakong hawan diha. Kana butangan ako na diha og ER Superstar Mall. Buang Superstar Mall atong ibutang diha. No? Proceed na tayo akong gi-explain nga mga balay-balay kani mga balay-balay. Kana nga mga balay-balay kana gipataod nako na para na sa mga trabahante tanan dire sa akong yuta. Kabalo mo men kung kinsay mga trabahante nako men. Ang tao karon diha sa kanang mga balay-balay nga akong gihimo sa mga workers men, ang mga present nga mga tao karon nga naa diha men. Nadra ron si Michelle nga Rabat, si Mayor Colina, Ninyo Oy, Haji Bunso Barabag, og si Sunny Alonso. Buang ing anak tag mga workers atong yuta dili basta-basta. Run. Manguli na me. Si kapitan na. Si kapitan na kung sa akong giangkon niya yuta. So, sadi pa na ko ihuman akong video. So, shout out kang Mark Margatenes Handsome of Lupon. Shout out kang Luigi Maynupas. Shout out sa Team Playboy, especially kang Dieter nga Obre. Shout out kang Chris Winme Itang. Shout out kang Board Spindang. Out sa akong pinaka-hard mo drawing nga classmate si Jeric Pandili Pitiros. What's up man? This is Brian Makagago. What's up yo? Og big shout out kang Maris nga Barwes. Og big shout out kang Rodil Kabatingan. Big shout out kang Jeriel nga Gabika yo. Noy. So mo lang to mga shout out. Kung gusto mo magpa shout out so comment lang mo. That's all. Bye. Yo.